Sa pagsugod sa limited face-to-face classes sa nasod karong adlawa, usa ang Clib Primary School sa Hagonoy, Davao del Sur sa 8 ka mga eskwelahan sa Davao Region nga nagpahigayon niini. Atong sayro ang nahimong katikaran pinaagi sa live report ni Argil Relator. Argil. Sarahhilabihan ang kalipay sa mga teachers ug mga pupils ug mga ginikanan nila nga gisugda na ang limited face-to-face classes karong adlaw, partikular sa Clib Primary School diha sa Hagonoy, Davao del Sur. Hinuon gisiguro gihapon nga mapatuman ang minimum public health standards atol sa klase. Excited yung ipasuot og uniform ug giayusan sa inahang si Pamela ang iyang anak kinsa grade 1 pupils sa Clib Primary School sa Hagonoy, Davao del Sur. Malipayon sila sanglit human ang sobra tuig nga migamit og puros modules. Karon ang unang adlaw nga magsugod na ang limited face-to-face classes. Busa, gilayon-dayon silang niadto sa eskwelahan. Siyempre, happy ang bata, happy pod ang mama kay mas daghan mag-learnings ang sa school kaysa diri lang sa balay. Nya ilaha pong makafocus pod sila sa ilahang mga topics. Nalipay. Una ang klase, nagpahigayon gihapon sa naandang flag ceremony. Ang tent nga mo'y nahimo una nilang classroom, sukad na apektuhan sa linog ang tulunghaan niadtong 2019, mao say gigamit karong panahon sa pandemya. Sa pagsugod sa klase, abtik nga nanganta og nanayaw ang mga pupils, kauban ang ilang teacher. Kung ikaw ay masaya, kumembot ka, kembot. Kung ikaw ay masaya, kumembot ka, kembot. Sa unang adlaw, bugtong mga psychosocial activities lang una ang gipahimo sa mga bata. 7 ka grade 1 pupils ang nakaschedule nga mosunod karong adlaw. Gisiguro sab sa mga teacher nga masunod kanunay ang health protocols. Matag usa, dunay kaugalingong kit ug walay group activity nga ipahigayon aron malikayan ang tapok. Very much happy po, and then seeing the children nga naanagid sila, nakauban na mo. So lipay jud, wala no, very blessed nga na qualified me as the pilot testing po sa face-to-face. Ang Barangay Clib ang pinakagamay nga barangay sa lungsod sa Hagonoy. Napili kini sa DepEd alang sa pilot implementation sa limited face-to-face classes human makakuha og perfect score sa indicators na gilatag sa DOH ug DepEd. They have positively responded sa mga requirements na we have provided to all of the schools, and foremost to that also, they have passed the Department of Health approval. So ito yung basis natin. Of course, we have to secure yung consent galing sa mga parents. Natapos ang ilang klase alas 11:30 sa buntag. Diin gisundo ang matag pupil sa ilang ginikanan aron masigurong diretso kining muuli sa ilang balay. Sara ang mga observations ug best practices sa Clib Primary School mo'y mahimong sumbanan pohon sa plano sa Department of Education nga pagpatuman sa expanded limited face-to-face classes. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.